trials and storms, we stand strong in His presence where we belong. The royal priesthood, His light we bear, guiding the lost with love and care. We are His people, chosen and free. In the kingdom of peace, His power we see. His word is our shield, His love is our guide. In His holy kingdom we forever reside. Kingdom of peace, we lift your name. With hearts of worship, forever proclaim. Holy and righteous, we stand in your praise. Kingdom of peace, we seek your face. In the kingdom of peace, we are made whole. Bound by your spirit, you heal every soul. We rise with your power, stand in your might, shine in your love. We walk in your light. Kingdom of peace, we lift your name. We lift your name. Hearts of worship, forever proclaim. Forever proclaim. Holy and righteous, holy and righteous, we stand in your grace. We stand in your grace. Kingdom of peace, we seek your face. Kingdom of we seek your face. Mayong gabi mga kaigsunan. Binagyod sa mong mahal na magtudlo sa Divine Master Pope Ginito G. Yabo o sa mga nanay sa mga pamilya ni Master. Mayong gabi, Master. O sa itong mga kaubanang mga kardinals, mga bishop. Mayong gabi. O nato kalimtan at igsoon nga kanunay nga nagasuporta ng bulaton sa Ginoo nga naa sa laing nasod. Ang ating igsoon dito nga sa Cardinal si Cardinal Ambrosio Rizani. Kumusta diya Cardinal sa Maryland, USA. Minapit sa kabuntagon din na. Kay lahi man tawag oras, no? Og sa kauban man to diya. Yang kauban diya nga nasa Maryland pod, way lain kundi ang atong sister nga si Sister Gloria Uy. Dapit sa kabuntagon diya sister. O dito sa New Zealand kay Brother Jimmer Rodriguez, sa New Jersey, sa California, sa New York. No, natin mga kaubanan nga nagasubaybay sa itong programa. Mao nga ato sila nga salamatan silang kanunay nga pagsubaybay. O minaot ta nga sila makaambit nining kaalam sa buhay nga Dios o mahimo silang iwag sa mga katawhan nga nangita sa kamaturan at tibuok kalibutan. Kaya tibuok kalibutan man ning sugo sa Dios
nga ipasangyaw ang maayong balita, no? Kaning maayong balita, ang gilangkuban niini mao ang kaluwasan natong mga katawhan sa Dios. So dinhi sa Pilipinas ato kalimtan nato igsuon sa Baybay Leyte sa Oscar kay Oscar Rodriguez ug sa iyang mga pamilya. Musta dia igsuon? O dito po sa Samar, Eastern Samar kay Brother Henry Labaho. Kumusta diha, brother? O dito po sa Bukidnon kay Arcel Reyna o kay Rose Dipos, itong mga sisters ito, kumusta? O dito sa Samal, Labaw, ang pamilya ni Master dito sa Camp 19 White House, kanungkado nga area, kumusta diha? Ug mayang gabi dito po sa Molabe, nga Oliver family dia kay Bishop David, kumusta diha, Bishop? O sa iyong mga pamilya, mayang gabi diha. Dito sa San Pablo, so ni Master dito, kumusta mayang gabi? O sa tanan na, no? Nga mga kabanan na to, Luzon, Visayas ug Mindanao, sa Cagayan at igsoon dito. Musta diha ug mayong gabi. Og mga igsoon nga kaniadto ang programa karon sa Facebook Live na gapadayon. O nga to ang tema sa niagi mao kato nga mahitungod kato sa reincarnation, no? Matuod nga husay mahitungod sa reincarnation nga napamatud-an nato lagi sa kaalam sumal mo tudlo sa Divine Master Pope Junito G. Yabo nga ang maong reincarnation mapamatud-an sa balaang kasulatan nga pinaagi sa panghitabo sa kaniadto sa kasaysayan nga mismo sa baba ni Panginoong Hesukristo iyang gisulti nga si Juan Bautista mao kadto si Elias. So mao kadto ang panghitabo dito nga kung tagaan nato na siya og ngalan kanang panghitaboa o description o katawagan sa panghitabo nga ngana ng sistema ang espiritu ni Elias natagaan sa bagong lawas dito ni Juan Bautista, ang tawag niya na itong tanawon sa dictionary, reincarnation. Re means repeat, incarnate or carne, tagag unod na siya o karne. Muna nga reincarnation, tagag unod pagbalik. Ito say, nga katong espiritu sa kaniadto sa Manilias, gibanhaw, pagbalik, kitagag unod sa lawas ni Juan Bautista. Mauna nga giprove ni Kristo, nga ang espiritu sa maturan, nga magabunyag sa espiritu sa matag tao, ibunyagan ni Kristo si Juan Bautista nga mao si Elias. O kana siya nga pamaagi, kana siya kung tagaan na to ngalan nga panghitabuha, tagaan na to description o sa patong title ana, ang word ana mao ang reincarnation. Manang gituhuan sa ubang mga religion sa Buddhism, Hinduism, nga nito sila og reincarnation nga ang espiritu ibalik pagkatao pag-usab ikan sa bakan sa inahan. O kana dili kay sila ang gauna ana nasa balaang kasulatan nga mismo si Kristo nag-declare nga si Juan Bautista mao si Elias. Mao nga dili lagi pwede nga litra por litra tanan apan ang panghitabo ang atong tagaag panabot makasabota nga ang reincarnation nag-exist diay sa balaang kasulatan labi na gid sa panahon ni Hesukristo na prove gayo dito. Mao kada ang tema sa niagi nga simana nga atong husay pinagis kaalam sa umal mutudlo. Karon maigsoon kumpay gihapon ni siya kay ang tema nato may tungod sa ang pagkabanhaw sa tinuod nga katawhan sa Dios. So nagisig tag pagkabanhaw tungod kay niini nga kapanahunan karon mao naman ang panahon sa pagkabanhaw. No? Ang uban naman kay suonan nato di na mo to anang pagkabanhaw. Ngano man kay kanang Hosea 6:2 nga tapos sa duha ka adlaw ipahiulo ang kinabuhi. Oh, sa katulo ka adlaw kita pagabanhaw ng magabarog siyang atubangan, dili na sila moto yana tungod kay daghan ng mga propesiya, propesi nga nang labay nga year 2000 mapalik si Kristo. Nilapas pa 2012 hanggang 2014. Wagi Kristo nga niguwa sa panganon nga ilang gidahom ng katong usa ka dagway sa Hudyo na si Kristo. Wa gyud mahitabo. Mao na nga nilapas na ang duha ka adlaw sa Ginoo. 2025 ta karon, 2026 na. Ug wa gyud nahitabo nang ilang gipaabot. Mao na nga sila karon daw nagkinabuhi na lang sa ilang pagtulunan nga isip pagrespeto na lang sa ilang pagtuo. Ang todo kanusa taman ang ilang kinabuhi. Kay naamay teksto diya sa Hosea 6:2 nga pagkabanhaw nya kay tapos sa duha ka adlaw nituo sila nga 1 day is 1,000 years pag abot sa 2,000 pag labay sa 2,000 wa man mahitabo. Mao na nga dunay teksto, dunay propesiya nga ilang tuhuan na po'y dili. So karon muna nga kami nag-prove nga kanang
Propesiya sa Hosea 6:2 dili kana bakak ug naay kamatuoran. Wa nay lain ang nagsengyaw karon tipo kalibutan kanilang kingdom of priest sa kaalam na human motudlo nga ang pagkabanhaw tinuod gayon kanang giingon sa Hosea 6:2 nga dunay pagkabanhaw tapos sa duha ka adlaw. Og karong adlaw mao na ang panahon sa pagkabanhaw sa tinuod nga katawhan sa Dios. Manawa na gilain nagsangyaw naghusay ng pagkabanhaw mga igsuran. No kay daghan nga pagya, daghan nga palpak kay nahuman na ang 2000 wa gyoy nahimong pagkabanhaw. Wala may bangon ang mga patay sa sementeryo. Wa pud may balik si Kristo nga nagpakita di sa panganuran, no? Sa panganod, wa mo buwag ang panganod ug migawas si Kristo. Wala way nahitabo. Hantod karon mingaw. Munang nawad-ag pag-asa ang mga uban nga mga magsangyo, mga tao kay nasayop ang ilahang mga panagna. Pero nagpadayon nga po silang pagtuo. Doon na lang uban, maingon na lang pag uban nga adito pa na sa pagguman anang usa ka libo nga mo ika 3,000. Na nasa may prophecy nga diha na sa paghuman sa usa ka libo o dito na sa ikatulo ka adlaw tapusod ang tulo ka adlaw dunay pagkabanhaw. Wa man tay mabasa nga dunay pagkabanhaw tapos sa tulo ka adlaw o tapos sa 3,000. Muna naglibog-libog na sila karon wala na sila'y kamatuoran. Muna nakapahimong ngit-ngit sa mga magsasangyaw nga igo lang gatuon sa universidad o nahimo silang pastor, nahimong pare tungod sa ambisyon. Ambisyon silang pamilya, nga dunay sila'y pare nga anak, o ambisyon silang kaugalingon, nga mahimo po silang pare o pastor. Aron mahimo nila, respetado, o magka-serbisyo sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi, i-focus sa pagserbisyo sa Ginoo. Nindot man ang ana, nindot na sa igsoon. O wala mo nasayop na na, tungod kay dunay papel ka mo, din sa kalibutan, aron sa pagpadayag pagpaila ni Kristo nga manunubos sa kaniadto, no? Sa pagpaila ni Kristo nga siya Dios, sa pagpaila nga siya anak sa Dios ug Dios kay makagahom, amahan nga walay katapusan. Mao na nga papel po ninyo na ang pagpaila, no? Kay mao po na gihimo po sa mga apostoles kaniadto nga ila pong gisangyaw sa Kristo nga Dios, nga si Jesus mao si Kristo. So nagpadayon ka na hangtod karon nga daghan na himong mga magtutuo, na himong tinun-an tungod kay sama sa pagtuo sa mga apostoles, nito ang mga apostoles nga si Jesus mao si Kristo, mao pod karon ang mga tawo sa kalibutan nga nasangyawan ini pagtulunan ang Kristyanismo, nito pod nga si Jesus mao ang Kristo. Diha ang inyong papel nilaganap sa kalibutan. Diha ang inyong pagpamutuod nahimo nga tinuod kay tinuod man nga si Jesus Kristo sa panahon dito sa Jerusalem. Mao na magisunan nga ang istorya sa Ginoo wa man maputol, padayon man ang kasaysayan kay ang kalibutan wa man muundang sa pagtuyok, wa pud maguba, wa pud matunaw. Nagpadayon ang dagan sa kapanahunan, ang kasaysayan nagadugang. Mao na nga niabot man kita sukod karon. Kay tapos sa duha ka adlaw which is 2,000 years, o man gani ang kanang kalendaryo ni Gregorio, gasugod gyud sa 2,000. Okay, 2026 mata karon sa ila, 25 pa sa mua. 2026. So therefore ang ilang kalendaryo nagsugod sa 1 anang libo. Dahil niabot og 2,000. Tungod kay ilahang gitan-aw ni ana kana mang Hosea 6:2 nga tapos sa duha ka adlaw dunay pagkabanhaw. Tuod man ilabay ang 2,000, nagpaabot ang mga tao, nag-andam mga pagkaon, nalago ng uban sa langob, way niabot nga Kristo. Mao nang nilapas na mga tuigan. Nilas lag tagal do na sa tagal nga last nga 14 years 2014 wa gyapon may tabo. Tungod kay ang ilahang pagdahom dili man mao ang plano sa Ginoo. Diya ta sa plano sa Ginoo. Kaya ron may baluta sa tinuod nga katumanan niya nang giingon nato nga pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw alang kana sa mga tinuod nga katawhan sa Dios. Kay ang banhawon sa Ginoo kadtumang makaapel sa unang pagkabanhaw nga mahimong iyang mga saserdote. Mao kana ang katawhan sa Dios kadtong maapil sa unang pagkabanhaw. Mao na nga ang atong giapas karon nga maapil ta ng unang pagkabanhaw. Pero mao lagi angtod karon ang inyong gidahom nga ang mga lubong sementeryo mamangon walay nahitabo. Tungod lagi kay dili mao ang paagi sa pagkabanhaw. Ato naman ang gisgutan sa niagi, pagkabanhaw, tawgon sa tiyan sa inahan. Isaias 49:1.
tawgon dito sa taguangkan sa inahan kisgutan niya akong ngalan. Diya po ko sa Hebrehanon 11:35, ang mga anak nga nangamatay ibalik sa inahan o mao kato ang pagkabanhaw. No? Balik sa mga inahan. Ang mao ang paagi sa pagkabanhaw. So mao na nga ang pagkabanhaw ibalik sa inahan ug tawgon sa taguangkan. So mao ni pagkabanhaw nga atong tuhuan. Kaya ang Biblia may gasulti niya na. Kung mahitungod niya itong mga patay mangon sa minteryo, ato na po ng bisgutan, nga duha klase ang patay. Patay sa pagtuo o katong patay gud nga lawas nga literal. Niining duha, asa man ang banhawon, o siya sa Juan 5:25, kadtong nagpatalinghog o naminaw sa pulong sa Dios o nagpatalinghog, no? Napatalingghog o naminaw, mao na siya. Labi na gid atong nagbuhat sa kabuton sa Dios. Mao na mabanhaw. Kay ang pagtuo patay kung walay binuhatan. Mao na ang banhaw ni Kristo. Ug atong inyong i-refer to si Lazaro, agi nahimo lang to siya para lang ipasundayag ang kagawom sa Dios. Mao to giingon ni Kristo nga buhaton niya kito, tugutan siya sa Dios nga buhaton to aron nga mailas sa mga katawhan. Ikaw mo ang Diyos nga nagpadala kanako aron makita nila ang kagahom, ang milagro sa Dios aron mobilib to mga tawhana dito, no? Para lang to sa example lang to, pero dili tanan dito nga patay gibanhaw ni Kristo. Kato lamang si Lazaro. Mo na nga dili na to dalon din sa mga sa Juan 5:25 nga makadungog mabangon di kan sementeryo. Kay nganuman dili na sa mo pagi, ang pagi sa Ginoo tawgon sa taguangkan sa inahan. Karon, kay niya magita sa sukod karon. Nganong niya mata sukod? Tungod kay ato nang gisaysay kaniadto nga kanang Hosea 6:2 dunay pagpahiuli sa kinabuhi tapos sa duha ka adlaw. Mo na tong basahon pagbalik atong paningkamutan nga usang oras atong magahinan atong pamatuod magpasabot nato aron nga bisag sumubo nga panahon, magbo mga oras masabta na to pagayo. So kaning Hosea 6:2 mao gini ang pinakasentro nga propesiya nga atog yung sabton o atong tagaag pagtagad kay dinhi man ang mga tao wala na mituo nga dunay pagkabanhaw kay nahuman ang 2000 wa may nahitabong pagkabanhaw. So ingon niya na dunay patay nga pagtuo nila. Wala sila mituo na buot pasabot wa sila mutuo sa propesiya sa Ginoo. Kay dako man kay na nga propesiya. No kanang pagkabanhaw man pinakadako nga mo ni usa sa dako sa propesiya dinha. Kay pagkabanhaw man mo naman nagiingon nga anak sa Dios, mga katawhan sa Dios banhaw naman. So ang gilauman sa mga tawo nga pagkabanhaw matuman gyud. Ug mao na nga kinahanglan nga mahibaluta sa unsa nga pamaagi kana mahitabo. Kana man gud ang pamaagi man gud sa Ginoo nga atong tan-awon kung nahitabo ba. So matong basahon sa Hosea 6:2. Sa tapos ang duha ka adlaw ipahiuli niya nga atong kinabuhi, sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon kita niya ug kita magapuyo sa iyang atubangan. So humanon ang duha ka tuig, duha ka adlaw ipahiuli niya atong kinabuhi, sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon kita niya. Munang sa ikatulo ka adlaw kita pagabanhawon. Nasulod gyud paghuman sa 2000 ay 1 days 1000 years na sumala kang Pedro. No, kang unang 2 Pedro 3:8 atong lakbitag kadyot. Sa 2 Pedro 3:8 mao kani ang nakasulat. Apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabutan nini usa ka butang nga tinuod. Nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig o ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Napo na sa Salmo no, mabasa po nato dito mo na nga kana siya nagpamatuod nga ang duha ka adlaw giingon ni Hosias nga tapos sa duha ka adlaw is 2000 years. So humanon ang 2000 years. Og sa ikatulo ka adlaw nasulod gid sa ikatulo ka adlaw. No, muna pangitawa na to asa na mga tuiga na ikatulo ka adlaw kay 1000 years po nang ikatulo ka adlaw ni Kristo.
na narag dyan may tabo. Dili kay matol sulti atong uban dito pa sa katapusan ang ikatulog adlaw, ika-3,000 ka pindiya pa pagkabanhaw. Sipyat na sila daan. Mao lagi kay wa may natuman nga pagkabanhaw mo na nga wala na sila motuo ni ana. Muna nga diha ta mo tan-aw no sa paagi sa Ginoo niya ng pagkabanhaw. Kay mo na lisod kayo nato karon nga pangitaon kay nag-uban man dinha ang tuig sukod panahon. Dayon kinahanglan ka na og kalendaryo sa Ginoo. Mao na mga kigsunan, kinahanglan inyong focus attention niini. Kay kung dili mo focus niini nga programa nato, sayang gyapon inyong pagpanimati kung dili inyo masabtan. Kay karon ang ipaabot kinato karon kana mang pagkabanhaw. Murang tapuson ang 2,000 ka tuig. So kung ato nang sugdan, no? Dito sa panahon ni Kristo, si Kristo nagsangyaw dito na sa Millennium 5 sa 26 AD. Diya sa gibautismuhan ni Juan Bautista o nagpamatuod siya sulod sa 7 ka tuig munang mahuman sa 33 AD o diha siya gisakit ilansang sa krus atol sa pesta sa tinapay nga walay libadura. So mao kana mga kaigsunan. Ako magsugod ta diha ng Millennium 5, that is 1,000 years. Musunod ang Millennium 6, that is 2,000 years. O ang Millennium 7, mauna karon nga kapanahunan. O atong tanawon kana sa diagram, inyo man nakita na no? Kung balik kong tanaw, makita na to nga niya na kita sa tuig nga sa mga katuigan nagihulat nga wala masayran wala na sabtan o gibiyaan sa uban tungod kay ilang pagimatuod lahi man sa hunahuna sa Dios. So mo na magisuna na mo na lisod din ha. So kanang pagkabanhaw is naana siya sa sukod sa Ginoo nga one day is 1,000 years. Ito pangitaon din no sa atong PowerPoint na to. Ito naman na siyang gihusay sa kanya to. Pang ibalik pag-usab og sukod. Mao kini. Usang iset ang PowerPoint. Okay. Muna mo tan-aw tag sukod kay kahimutan sa Dios ang pagbutiyag sa katuigan. So muna mag-isgot kita og katuigan mga kaigsunan. Naagi sukod nga atong pag-isgutan atong tan-awon aron nga masabtan nato ang paagi sa Dios. Set up slides. Okay. Dara. PowerPoint. Okay. So muna igsoon mo ni ang diagram sa years. So 2,000 years of Christ, no? Sa yang duha ka adlaw. O tanaw na to. See? Millennium 5, no? Millennium 5, diha si Kristo nagsugod og sangyaw human sa gibautismuhan ni Juan Bautista sa 26 AD, that is 1,000 years. 26 AD, that is 1,000 years. Then sa Millennium 6, another 1,000 years. That is 2,000 na. Og diha sa Millennium 7, another 1,000 years. That is 3,000. No? So tapos sa duha ka adlaw, tapos sa Millennium 5, Millennium 6, ipahilo niya to kinabuhi usa ikatulo ka adlaw, which is Millennium 7 dinhi ang pagkabanhaw. 2025 na ang katuigan ron, 2026 na sa Gregorian, 2,000 years nilabay na. Ug aduna nay 26 ka tuig nga nakonsume nato nining ikat pagsulod sa ikatulo ka libo ka tuig.
diin nga padulong na ta sa 1,000 years para mahimong 3,000 nga tulo ka adlaw. So tapos sa daw ka adlaw, tapos sa 2,000 nakaabot na kita diri sa ikatulo ka adlaw og 26 years. Mao na nga 26 years na ang milabay. O wala gihapoy nakita nga sign nga namangon ang mga patay sa sementeryo o wala po nakitang sign nga si Kristo niguwa diya sa panganod. So, mao na karon nga kanatong pagtuo nabilong kana sa gitawag nga dili hingpit. No? Kay dili man hingpit nan atong paaboton ang giingon nga hingpit. Kay kanang dili hingpit si Pablo mismo ang nagpamutuon niya na ang ilang kaalam, ang ilang propesiya. So siyempre kanang magpropesi ka sa pagkabanaw, that is propesiya man gina. Naapog kay sukod. So atong tanawon kung naapil ba sa hingpit. Kung dili hingpit nan moabot ang hingpit. Sa unang Korinto, Kapitulo 13, gikan sa 9 paingon sa 10. Atong basahon, mao kani ang giingon ni Apostol Pablo. Kaya nga tuugod nga kahibalo karon dili man hingpit ug maingon man ang atong pagpanghimog propesiya. So kanang gapropesi diha nga balik si Kristo 2,000 o bangon mga patay, amo na giingon diha nga dili hingpit. Ang ilang kahibalo, ang ilang naibawan nga matawag ng kahibalo knowledge lang kay kung unsa ilang gibasa diha sa Biblia, mao na pud ilang gimemorize, mao na pud ilang gisangyaw. So munay kahibalo o knowledge lahi ng wisdom. Kay kanang wisdom dictation na siya. No? Dictation na siya sa balaang espiritu o wala na siya mostly wala na siya diha sa balaang kasulatan litra por litra mo kundi kana siya usa ka na kapanabot. Ang wisdom usa ka panabot nga ang dili makita sa mga mata diha sa balaang kasulatan labi na mga skol kapanahunan o katumanan makita pinagi sa utok diktasyon sa Ginoo, makita sa dina ug muguwa dayon ang tinuon. Sama ng reincarnation, no? Dili mabasa ang litra por litra sa Biblia reincarnation, pero pinagi sa panabot o pagbasa sa kasaysayan panghitabo din na o sa pulo ni Kristo, ma-prove dayon nga ga-exist ang reincarnation. Mo na wisdom. May balo ka sa pamaagi, sekreto pamaagi sa Dios. Mao po ni karon ang kahibalo kanang gibasa lang litra por litra lang diha sa Biblia mo na kahibalo lang nga ginabanbalhin gitudlo o muna karon nga pag gisgot na karon sa tinuod nga sugod sa pagkabanhaw dili na sila may balo o ilang gitan-aw nga paagi sa pagkabanhaw mamangon sa sementeryo wala matuman so ilang kahibalo dili hingpit unsa may gipaabot nato karon kay dili man hingpit diri ka sa 13 sa unang Korinto mao kani ang giasoy o mao kani ang gisulat. Apan kung ang hingpit moabot na, nan ang dili hingpit igahikling na lang unya. So mo na magisunan nga aron matuman nga dunay moabot nga hingpit nan maguna kining sangyaw nga dili hingpit. Sama na karon pagkabanhaw sa mga katawon sa Dios, naguna ang sangyaw nga dili hingpit. E unsa man sangyaw nila? O kanang nila nga mga patay mangon sa sementeryo. Okay, ilang tong basahon tong sulat dito rin sa pangitabo sa una dito no kay Ezekiel nga tagna dito nga ang mga bukog panagna tawo ang bukog nga buhi ang karon pagbasa dito sa 11 nan nangitabo dai kay ang mga bukog mao ang mga anak ang balay sa Israel mga katawon sa Israelitas mo dito ang gibihag sa Babylonia kay ang Babylonia may nahimong lubnganan pagkabanhawon sila pasakon sila kay dadon sila pagbalik sa Yuta dito sa Jerusalem dito sa Israel mo dili papaagi sa pagkabanhaw buhi sila na daw patay sila sa tubangan sa Dios tungod kay nawad-an sila paglaom. Kay ganda, wa naman sila pag-asa nga makabalik pa sila dito sa Jerusalem, din dito ang balay sa Dios. Mao tong nawad ang pag-asa mo tang nagda dayon. Panagna o tawo. O pasakon ko lagi ka sila lubnganan. Og natuman kana. Tungod kay nagpagwa man nag-decree ang Ginoo dito pinaagi kan sa kamot ni King King Cyrus the Great. Sa human nga ang Babylonia, gilupig ni King Cyrus pinagi sing kauban nga si Dario. Mao na nga dito nagamag-decree og na full gyud nga nahuli sila patupad ang templo sa Dios dito na dayon sa panahon ni King Artaxerxes ng hari sa Persia nga
nagama sa decree nga dito pa paulion na no, pa itukod ang Jerusalem, paulion ang mga Rodyo dito na sa negative 457, no? Una nga dugay kayo ang katumanan kay gikan kang Cyrus nidagan pag 79 years ang 457 niabot dito padayon na, no? Dito padayon natuman nga napayuli ang templo, ang laran, balay sa Dios dito sa Jerusalem. Ingana mga kaigsunan ang dagan sa istorya sa Dios. Muna nga napahuli gid sila. Napahuli gid sila, nagkauli sila sa Jerusalem. Moto sila mga bukog nga nabuhi kay nakabalik. Dili gid sila bukog nga literal nga bukog. Sambingay ang balaang kasulatan. Mao po na karon mga kaigsunan, no? Sambingay ang kasulatan o kana sa ingon ni Pablo nga atong kaalam dili hingpit na ang paghimo propesya ug ang kahibalo dili man hingpit. So ato ginang siyang tuhuan kay pulong man ni Apostol Pablo nga siya mismo na atong itandi ang mga pari karon kang Pablo dili gid makatunga, wala kay kumingking na sila kay Pablo kay ngano man si Pablo mismo nga ang Dios si Jesus Kristo nakigsulti kaniya. Anong gilutos mo ako Saulo nang gilutos mo kisa kada ako si Jesus Kristo nga imong ginalutos. So nakigwan-unwan si conversation si Jesus Kristo dito kang Pablo o ginabutaan si Pablo tungod sa kasilaw ni Kristo. Karon pangutan to kana mga tutupapan nila mga pari nila, literal ba sila nga konektado nakigwan-unwan conversation ba ni Kristo sama sa gibuhat ni Pablo? Wala. So muna nga si Pablo labaw gid nila. Dili sila kalabaw ni Pablo. Sa paingon ni Pablo nga ilang kahibalo ug paghimog propesya dili hingpit nan dili gid sila makabalibad ni ana. Kay mismo ang kasulatan sa bagong tugon mostly diha mga sulat ni Pablo, daghan kang sulat si Pablo din na. Mismo si Pablo daghang sinulat, daghang mga nisunod niya nga followers, mismo siya namulong. Anis siya nga mitugan nga ang ilang kaalam dili hingpit. So karon diha ba nataman, diha ba naputol ang istorya? Dili kay sumala sa 13 Gs sumpay apan ko ang hingpit moabot na ang dili hingpit igahikling na lang niya. So sama karon. So atong dawaton gud mga kaigsunan nga ang pagkabanhaw nga katumanan sa Osias 2 mao kani pagkabanhaw sa atong pagtuo. Mao man kana, nahimo man karon ang mga tao nga daw patay sa tubangan sa Dios tungod kay ang ilang gibatunan nga doktrina sukwahi man sa plano o kabubuton sa Ginoo. Kay ngano man dili man tanan gitagaan sa Dios og kaalam abi kay nahimo na kang pastor nimong pari ikaw na swito ni guys kamotoran dili man tanan kay sumalas tong gibasa kanadto sa 1:16 nga pag-abot sa espiritu sa kamatuoran siya magatugan sa tibok ng kamatuoran. Pag-abot sa espiritu sa matuoran, spirit of truth, no? Siya magasulti dili sa kaugalingong kaubuton kundi ang iyang badungog o magasulti sa tibok nga kamatuoran. Muna nga di man daghan usara man, no? Usara ang espiritu sa kamatuoran. Mao na nga kana siya magasulti na ibaba, makadungog sa dikta sa Dios, ay talunggan, tao na siya. Interpreter na siya. Kay si Kristo sa bala sa sulti niya sa Juan 16:25 nga sa kaniya to nasulti siya sa bingay apan moabot ang panahon nga siya magasulti sa yano na gayod. So, si Kristo ra gyapon ang espiritu sa kamatuoran nga mukuha. Sa Revelation, Pedayag 3:12, adunay bag-o ngalan. So, bag-o ngalan, bag-o na po na siya og rasa, bag-o na po nagdagway, bag-o kaliwat, o bag-o na siya o yahang gikanan. Dili na gid siya daan nga katong Hudiyo, dili na. So muna nga dawaton na to ang kamatuoran og mailhan na to kana siya kaya iyang isulti isang yaw kamatuoran man. Sama ni pagkabanhaw, no? Pagkabanhaw sa tinuod mga katawhan sa Dios, ang pagkabanhaw niining panahon na nagsugod na gid ang pagkabanhaw niining panahon na. Saan na ito pag-ilang nga doon na pagkabanhaw, mga kaigsunan? Atong tanahon, kay katawhan man grupo man sa Dios, no? Katawhan, grupo sa Dios. Muna tagaan ta mo direct nga tubag niini aron nga pinaagi sa balaang kasulatan aron masabot ninyo nga dunay dakong timaan niining pagkabanhaw sa katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios kung atong tagaag panabot pinaagi sa balaang kasulatan dito kana nanukad. Ang katawhan sa Dios nga gigam-an og gobyerno sa Dios dito kana nanukad
sa mga Israelitas. Kay mao kato ang piniling katawhan sa Dios. Mao man to'y banhawon, no? Mao man to'y banhawon sila. Kay mao man to'y nakadawat sa saad sa Dios. Sa pagka manlundol, pagka manununod kang Abraham. Sila man to. Sila ang piniling katawhan, sila ang modelo, sila pod ang gitagaan sa ngalan sa katawhan sa Dios. Unsa dito sila? Ha? Unsay tawag nila sa kaniadto? Atong panahon na to, unsay tawag sa kaniadto? Sumala sa gisulat sa sulat ni Moises sa basahon niya sa Pentateuch diri sa Exodus 19 5 ngadto sa 6. Nahibalo na mo niini atong basahon pagbalik. Kay mao kani ang katawhan sa Dios sa kaniadto. Ug unsay gyoy gipamulong sa Dios sa kaniadto. Exodus 19:5 busa karon kung kamo magapatalingog kayo sa akong tingog ug magabantay kamo sa akong tugon nan kamo. Mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi gikan sa kanito ida taliwad-an sa tanang mga katawhan kayang tibok nga yuta ako man. So mano magpatalingog magabantay sa tugon sa tiyong sa Ginoo kay ang katawhan mamahimong kaugalingon nga bandi gikan sa kataliwad-an sa tanang mga katawhan kayang tibok yuta ako man matud sa Ginoo. Atong sumpayan sa 6. Ug alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote ug usa ka balaan nga nasod. Kini mao ang mga pulong nga gipamulong mo sa mga anak sa Israel. So to, alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote. Ato na basahon sa English no kay suunan kay direta sa universal language. Kaya di sir na mugna ng interpretation nga Cebuano o Bisaya, una man ang English version nga King James version, dito man lagi base. So kaning King James nga English mo kini siya una kaysa sa Bisaya. Atong basahon. Kung unsa nang katawan sa Dios sa English version, basahon Exodus 19:5. Ano to? Ito ang full English tanan. Kini. Now therefore, if you will obey my voice indeed and keep my covenant, then you shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. 6. And ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. Unsa daw makisunan? Ye shall be unto me a kingdom of priests. So mao na ang tawag o mao na ang ngalan nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan didto sa Sinai nga pinaagi kang Moises nga migula sila sa Ehipto. Ug mao kadto ang mga katawhan ni Jacob, ang 12 ka banay ni Jacob nga naulipon dito sa Ehipto sulod sa 430 ka tuig. Ug niluguwa sila sa 487 pinaagi ni Moises. Ug unsay nahimo dito? Gihimo sila sa Ginoo nga usa ka gobyerno o kingdom. No? Kingdom gani gobyerno na led by a king. Itawag sila sa Dios kung mutuman sila sa kabalaod, siyempre kanang gobyerno na man ay balaod, na man ay tulumanon, no? Sama sa gobyerno na to karon, na ay balaod, na ay mga Republic Act, og napo tay tulumanon. Napo yung mga holiday, no? Na mga holiday tulumanon man na. So mo na siya ay kabalauran nga ang gobyerno dili mahimong gobyerno kung walay balaod o walay mga tulumanon. Mo na. No? Kita pod sa Dios pod mao gyapon na kay kaning gobyerno sa tao gipatron naman sa gobyerno sa Dios. I-base ra man nila sa Biblia kay kaning mga gobyerno karon, no? Gimugna man sugod man sa mga Espanyol, sugod na sa mga Espanyol nga gadala sa pagtulod ang Kristyanismo. Wala gibasit kun na sa Biblia mo na nga na po'y mga balaod nga naisama po sa balaang kasulatan. No, na po'y gibawal nga gikan po sa balaang kasulatan. Pero not all nga nag-exist, not all po nga gipatuman, no? Mao na nga kinahanglan gyud
nga kaning balaod sa Dios mo itong ipatuman kay mao man kana ang tinuod nato nga kaluwasan ang gobyerno sa Dios. Ang gobyerno sa Dios mao katong didto sa kang Moises nga nigula sa Ehipto. Dito, sumala sa itong gibasa, gitawag siya o gingharian sa mga serdito. Kung sila magatuman sa tigog sa Dios, mahimo silang gingharian sa mga serdito. You shall obey my voice, indeed you shall be a kingdom of priests. Mahimo silang gingharian sa mga saserdote. Mao kato ang gisulti sa Dios sa iyang piniling katawhan. Og nahimo gito silang gingharian sa saserdote kay naa may pari dito. Labang nga saserdote nga mao siya Aaron. Og naglakaw anto dito sing anak Eleazar, Pinis, dito dayon no. Dito dayon kang sa mga kaliwatan dito ni Aaron nagasubay na dito kang Abiso, no, Buki, Uzi, no, dito na. Nga kaliwatan hangtod nga niabot sa kasaysayan dito kang David, kang Solomon, og dito dayon kang Hesus, wala mawad ig pare ang Jerusalem. Ang templo sa Dios dunay labang security dito kang Hesus, dunay ito kang Anas, dunay si Caiphas. Nagapadayon ang ilang mga pare kay mao magkato ang simbolo sa pagkagingharian sa mga saserdote. Kay dili man mahimong gingharian sa mga saserdote kung walay pare. Muna nga ang Israel wa ginamawad ig pare, no, sa ilang templo. Bisan kani karon naami apon sila pare kanang gitawag Judaism, naga po sila pare. Tungod kay mao man ang pattern sa Dios didto sa kaniadto sa panahon ni Moises nga pagol sila gingharian sa mga saserdote. Nagpatindog og pare din dito sa kaliwatan magsugod kang Aaron, nga kaliwatan ni Levi. Mao na mga kaigsunan. Mao na nga kanang pagkabanhaw sa katawan sa Dios. Banhaw na to ang katawan sa Dios sa ikatulo ka adlaw tapos sa 2000 ka tuig. Ang gisaaran sa Dios ana kadtong mga katawhan didto sa Israel. Sila ang gisaaran sa pagkabanhaw sa Israel tungod kay sila man ang piniling katawan sa Dios nga sa panahon ni Moises ang ilang mga amahan mo'y naabtan sa pulong sa Dios nga mahimong gingharian sa mga saserdote. Pero sa lahutay nahimo silang biniyaan sa Dios kay sa panahon ni Jesucristo wa man sila motuo ug bisan pas kaniadto nagasupak man sila sa kabubuton sa Dios ug nagampo og mga Dios-Diyosan. Diya na mga kaigsuonan. No? Apan dili pa nato iglalis nga ang pagkaanak sa Dios dili lang kanila. Naapil ang tibuok kanasuran tungod kay ato mabasa diya sa sulat ni San Juan nga kadtong mutuo, mutuo ni Kristo. Adunay katungod sa pagkahimong anak sa Dios. Katong mudawat. Diha dayon nalangkob nga ang tanang katawhan sa kalibutan mahimo dayong anak sa Dios. Basahon. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag sa kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. So diha dayon makaigsuonan nga ang pagkaanak sa Dios karon dili lang kay from bloodline to bloodline nga mao kanang mga Israelitas mga Hudyo. Dili na kana mo'y basihanan ni Kristo. No? Tungod sa pulong sa 1:12 nga katong midawat, midawat kaniya, mutuo kaniya, katong midawat kaniya sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag sa kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. So karon, daghan naman sa kanasuran karon mga katawan sa tibuok kalibutan nga midawat sa Dios na kailan ni Kristo. Mituo kaniya. Sumo na nga kita tanan nga nagatuo mahimo na butang mga anak sa Dios. Doon na natay katungod ana. So karon sa pagkabanhaw ni ana nan ang kaning mga katawhan karon adunay paglaom niya ng pagkabanhaw. Tungod kay mga anak man ta sa Dios. Wala no? So ang pagkabanhaw niya na, sumala sa itong giasoy, sumala sa itong gimatud-an, dili ang pagkabanhaw sa mga lawas nga nangamatay na sa lubnganan. Dili itong lawas nga nangadugta nga nangamatay sa lubnganan. Tungod kanang pagkabanhaw nga nibanhaw sa mga patay,
usa ra man na nga namatay sa makausa kadto lamang si Jesucristo. Siya ra tong gibanhaw gikan sa mga patay. Siya ra to usa. Si Kristo ra to. Pero alang sa mga katawhan ang pagkabanhaw nga gihatag sa Dios sumala sa huwa sa Hebrehanon 11:35 ibalik sa mga inahan. Atong basahon, mao kani ang pagkabanhaw nga gihatag ni Kristo alang sa iyahang mga tumutuo og midawat kaniya. So atong sundon ang pattern sa Ginoo. Sa Hebrehanon 11:35 mao kani ang nakasulat. Ang nangamatay nga mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gipanagsakit ngadto sa kamatayon nga nagsalikway sa kagawasan aron sila mga banhaw ngadto sa labi pa ka maayong kinabuhi. Doon na may uban nga di mo dawat pagkabanhaw. Muna nga gipanagsakit ngadto sa kamatayon. No? Nga nagsalikway sa maayo pang kinabuhi. Kani pagkabanhaw, maayong kinabuhi man padulungan ani, everlasting life o kadagaya ang padulungan ani pagkabanhaw. So mato dinhi ang nangamatay nga mga anak gipabalik ngadto sa mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. O tanawa mo no, klaro kay no nga ang pagkabanhaw ipabalik sa mga inahan. Ug mao kato ang pagkabanhaw. So kung mutuo lang kita ni Kristo, mutuo ta siyang pattern. Ang pattern ipabalik sa mga inahan. So karon kung ibalik sa inahan, unsa day may tabo din ana? Ato na pong balikon og basa ang sulat sa Isayas. Sulat ni Isayas sa Isayas 49:1 mao kani ang nakasulat mga kaigsuonan. Isaias 49:1. Okay, ipabalik man sa inahan. So pag ibalik sa inahan, unsay mahitabo dayon? Kato nga matay, siyempre mga matay na gud to di. Ngihimo na tong kalag, ngihimo tong amin, nahimo na tong espiritu, ilang kalag nga lawas nga matay na. Pamati o mga pulo kanako og patalingihog kamo nga mga katawhan gikan sa layo. Gitawag ako ni Huba gikan sa taguangkan, gikan sa mga tiyan sa akong inahan. Iyang gisgutan ang akong ngalan. So mao din na ang paagi sa pagkabanhaw dito dahil sa taguangkan sa mga tiyan sa inahan. Muna pag-ingon sa Hebrehanon 11:35 nga tawgon ipabalik ang namatay nga anak, ipabalik kadto sa inahan, ug mao kato ang pagkabanhaw, tawgon dahil sa taguangkan sa inahan. So mao na pagkabanhaw. So ang Hosea 6:2 guys, siguro itong pagkabanhaw nga tapos sa duha ka adlaw ipahuli niya atong kinabuhi og sa ikatulo ka adlaw kita iyang pagkabanhawon, word nga pagkabanhaw. Okay, sumala sa gisulat ni Pablo sa Hebrehanon 11:35 ang pagkabanhaw ipabalik ngadto sa inahan. Ang nangamatay nga mga anak ipabalik ngadto sa inahan ug mao ang pagkabanhaw. Isayas 49:1 gitawag sa taguangkan sa inahan. So ipakataw pagbalik. Ipakataw pagbalik kay nganuman ang kadto nangamatay nga mga anak ang espiritu niadto mobalik man sa Dios. So asan punta sa Ecclesiastes 12:7 atong gisigi og basa ato na pong basa og balik aron dili makalimtan. Unsay gisulti diha? Ang ang abog mo balik ngani sa yuta. Ang ato nga matay, balik sa yuta, ingon sa kaniadto. Kaya ang tao gikan sa yuta o balik sa yuta. Ug ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. So pagbalik dito sa Dios, siyempre ang Dios makaila ng Dios kitong mga espiritu kay mobalik man kaniya. Kaya naman ang Dios amahan man sa mga espiritu. Hebrehanon 12:9 ang Dios amahan man sa mga espiritu. Muna nga mobalik yun sa Dios ang mga espiritu kay siya man ang amahan sa mga espiritu. Ang atong basahon kana Hebrehanon 12:9 mao kani ang nakasulat. Labot pa kita adunay yutan-ong mga inahan, mga amahan nga na nagpanton kanato og sila atong gipanagtahon. Dili ba nga labi
pahinuon magapailalom kita sa amahan sa mga espiritu ug tungod ni ana mga buhi kita. Tanawa migso no? Ang amahan sa mga espiritu tungod kaniya mga buhi kita. So ang amahan sa espiritu mo'y mubuhi. Mubuhi pagbalik adtong mga espiritu ang lawas mibalik sa abog ug ang espiritu mibalik sa Dios. Ang Dios mo ang amahan sa mga espiritu. Siya ang magahatag og kinabuhi. Ang amahan sa mga espiritu. Tungod kaniya mga buhi kita. Mo lagi na nga ang espiritu ni balik sa Dios. Ang paagi sa Dios, ang paagi niya sa Isaiah 49:1, tawgon sa taguangkan sa inahan. Sa Hebrew 11:35, ang mga nangamatay nga anak ibalik sa inahan ug mao ang pagkabanhaw. So, ang amahan sa mga espiritu nga diin mo balik ang mga espiritu nga nangamatay ang lawas, iyahang tagaag kinabuhi pag-usab pinaagi sa pagbalik ngadto sa mga inahan. Ipakatao pagbalik kay tawgon man sa taguangkan sa inan. Mao kana ang pagkabanhaw. So nga na ang paagi, nga na ang tinuod nga process, nga na ang tinuod nga paagi sa Dios sa pagkabanhaw. Dili nang inyong gidahom nga mga lubnganan mamangon gikan sa mga nadugta na mga lawas. Dili na. Mao ganing gipatay na sa Dios sila kay wala ganahi ang Dios nga mabuhi pa sila. Nya karon buhion pagbalik makit-an tong mga dagwaya dili na. Manang gusto sa Dios nga buhion manggaling to sila pero ilang espiritu na og ipakatawo ngadto sa taguangkan sa inahan paghuwa na lahi nagdagway di na masuko ang Ginoo. Ngano man lahi magdagway. Una na ninyo katong gipanghatulan sa penalty tungod kay makasala kayo. Ha? Ipamutlag ulo kay makasala, ipangsunog kay makasala, napoy mga dili makasala ato. Pero kasagaran sa nangamatay dito itugyan sa Ginoo. Apoy nangamatay tungod kay nangamatay nga buutan sa lang Abraham nilang kuan dito nilang mga propeta sa unan tungod kay wa pa naabot ang ilang panahon sa pagkabanhaw. Wa pa sila kabaton sa kinabuhing dayon kay ang kinabuhing dayon dinhi man magsugod sa ikapito ka adlaw sa Dios nga ikapito ka libo ka tuig ikan sa pagkasala nga Adan. Dinhi pa mobalik ang kinabuhing dayon. Manang dinhi sa millennium 4, 5, 6 na pagi mga matay. Ang bisan karon sa millennium 7 pagsulod na pay mga matay kay napay sukod kung kanusa kanang kinabuhing dayon natay gipaabot nga panahon 26 AD, 33 AD ug katong magtuman sa lahutay. Ang lahutay may maluwas. Mo'y makabaton sa kinabuhing dayon. Kay si Adan nakasala man diya sa ikapito kalibo, ikapito ka adlaw human gibuhat ang kalibutan. Muna nga mubalik ang mga katuigan sa laing semana nga 7,000 years ug diha sa ika 7,000 years nga ikatulo ka adlaw ni Kristo gikan sa millennium 5 diha pa ang kinabuhing dayon. So mo diha rita magisgot sa millennium 7 nga karon dunay pagkabanhaw. Ug ang pagkabanhaw sama sa gisulti kanina nga gikan sa taguangkan sa inahan. Karon magigsuonan kay pagkabanhaw man sa katawhan sa Dios. Ato namang gibasa sa kaniadto nga ang katawhan sa Dios gitawag niya og gingharian sa mga saserdote sa Exodus 19:5-6 o sa English pa na ye shall be unto me a kingdom of priests. So momento ibanhawon sa Dios kay momento iyang gobyerno nga iyang gipalusad dinhi sa kalibutan. Galing lang wa lang tumulahutay kay ngano man nagpakasala ang ilang mga amahan at patikig silang liog ug wa na magtuman sa kabuton sa Dios nagampo ng mga Diyos-Diyosan o doon na kaguluyong pamalaod, nahimo na silang literal material, o bisan sa panahon ni Kristo nagpamatuod pinagi sa kaalaw, o mga milagro, wa nila tuhui, kaya wa sila kasabot sa katumanan sa Daniel, o wa sila kasabot, yan ang tagna sa Malakyas, nga maguna si Elias, sa di pa maabot ang dakong adlaw ni Jehovah o ni Kristo, wa sila kasabot, kanusaan na matuman. Kaya nga naman, ang Diyos may magpahibalo sa katuigan, dili man ang tao. O ang Diyos mudikta sa tao, diya pa siya mahibalo sa katumanan niya na. Muna nga ang kapanahunan, lisod yung gayo na siya tukion kung wala ang giya sa Ginoo. Muna nga tapos sa duha ka adlaw, ipahiulo niya itong kinabuhi niya kanang Israelitas, kingdom of priests man na sila, nga gibiyaan sa Diyos. Kung banhawon na sila, ni ikatulo ka adlaw sa Ginoo, kingdom of priests yapo na sila.
Mo na usa sa general nga pag-ila sa katawhan sa Dios mga kaigsuonan. Ang pag-ila sa binanhaw nga katawhan sa Dios, kingdom of priest gyapon ang tawag anang grupuha. Kay sa tanang tao sa kalibutan, sa tanang nasod sa kalibutan, sa tanang kaliwatan sa kalibutan sa panahon ni Moises, dito nagpaila ang tinuod nga Dios nga creator. Kanang giingon lang nga Jehovah, Elohim, Yahweh, sa kung sila ihatag nga ngalan, nga GHBH sa mga sa Biblia, ilan lang ginugag vowel. Tanang nga ngalan na sa Dios. Nagpakita ka na sa hulagway nga kalayo, panganod, didto kang Moises. Og nagbungat og pulong, naghatag og mga balaod, tulumanon, mga sugo. Nagbungat og pulong, nga kung mutuman sila, kay gobyerno man to. Kanang kabalaoran, tulumanon, mga sugo, gobyerno man na sa Dios. Kaya di man mahimo ang gobyerno kung way balaod. Asa makita gobyerno nga way balaod? Sige daw, pangita doon mo gobyerno sa kalibutan nga dunay ang walay balaod. Ngita mo gobyerno nga walay balaod. Unsa man ang sistema sa sa pagkinabuhi nila? Naba mo nakita ana? Wala. No? Kay mismo ang hari ana, presidente ana, duna ginay gipanlatid nga mga balaod. Nga kung dili mo tuman, silutan. Mala sa uban, uban na may penalty ang uban. Butag ulo, firing squad, kay ngano man nakasupak sa balaod. Ingana na, dili mahimo ang gobyerno kung walay balaod. Muna sa panahon ni Moises, nagpalusad ang Dios o gobyerno. Pinaagi sa kabalauran, tulumanon og mga sugo. At kung sila mutuman niya ito, mahimo silang gingharian sa mga saserdote. Ngayon na pare ang isalitas. Ikan kang Aaron. Dito na yun. Linya. Ang mga kaparian. Nga sila wala mula hutay sa pagtuman sa kabalauran sa Dios. Nang ba sila mutuman, wa na ginut kaila sa Dios. Mo na rin nahimo sila nga biniyaan. Biniyaan ba? Atang basahon. Sa Mateo, sulat ni San Mateo 23, ang sugot sa 37 ngadto sa 39. Muna pag-prove na to nga gibiyaan ang pagkabalaan sa Israel nga kaliwatan ni Jacob. Mateo 23 direta sa 37. Mao kani ang nakasulat. Subok pamalandungon. Muna ang mga Israelitas dili sila mudawat ni Kristo kay gitunglo mas lang Kristo. Dili kay tunglo gi hukman sila ni Kristo. Hindi sila mudawat ni Kristo kay dawaton lang si Kristo dito sa Israel nan mutuman sila mutuo sila ni sulti ni Kristo nga mahimo silang biniyaan. Hindi sila mutuo ni Kristo kay hindi sila mahimo biniyaan. Wala nga ulog-ulog nga lang na ilaha din na. Mabasahon. Sa Mateo 23:37, palos 39, mo nagingon, O Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo, nganha kanimo, sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak. Maingon sa imungaan nga nagatigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan nagdumili kamo. Nagdumili sila. 38, tanawa, mabiniyaan og magamingaw ang inyong balay. Nabiniyaan ito pagkayab ni Kristo. 40 dias human sa nibanhaw, pagkayab niya motoy pagkabiniyaan. Kay matod pa dito, sumala sa gisulat o sa atong mabasa nga gisulat dito sa 1:12-35, ina niya mga apostoles nga panglakaw kamo. Ato na pasis pagkabanaw ni Kristo nga 40 dias na iyang pakiguban sa mga apostoles. Ina niya nga panglakaw kamo. Samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Masaw na, mao kanina kasulat. Si Jesus mingon kanila, ang kahayag anaa uban pa kaninyo. Kay sa Juan 8:12 si Kristo ba ang kahayag? So, sa pagkabanaw ni Kristo, Abib 21, misulti siya dito nga panglakaw kamo. Sa pagkapanahon nga nibanaw si Kristo, 40 dias. Anong 40 dias? Sulod ang mga adlawan, isulti si Kristo sa mga apostoles, giina niya. Si Jesus mingon kanila, ang kahayag anaa uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyag, iapsan kamo sa kangitngit,
siya nga magalakaw sa kangit-ngit, dili mahibalo kung asa siya padulong. Mao na nga anang panahon na nahimong biniyaan ng mga Israelita sa mga apostoles pagkayab ni Kristo sa 7:1 puro ika-40 sa Abib 21, nahimong biniyaan ang mga apostoles, ang tibuok Israel, ang tibuok Jerusalem nahimong biniyaan og nibanos dito ang kangit-ngit na dayon. Mao na nahitabo nga nahimo silang biniyaan, siyempre wala si Kristo, wala kahayag, nahimong kangit-ngitan. So, nahimong biniyaan, mo na diha nga dili na sila mo'y katumanan nga katawhan sa Dios sa walay katapusan. Katong mga lawasa, katong mga duguan nila, dili na to siya mo'y katawhan sa Dios sa walay katapusan, kay himo naman sila nga biniyaan. Muna nga sa 39, isulti din nga sa pagkabiniyaan nila, hangtod nga magaingon sila. Kay sultihan mo kamo nga dili na kamo makita kanako pag-usab. O tanawa sa kay pamanlungon nga ang Dios nga nagpakita dito sa mga apostoles, dili na magpakita pag-usab. So mao na nga ayon ninyong dahuma nga si Kristo mukuha, mao gyapon tang dagwaya, usa ka Hudiyo taas og buhok nga usa ka Hudiyo nga taas og ilong. O usa pa dagway sa kadiadto. Ay niya handuma to kay naman sumala niya sa iyang gisulti gipamulong nga dili na kamo makita kanako pag-usab. Hangtod makaingon na kamo dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Mo na no. Ang niadap ani ang mga sa Badista man. Sila man ang mga Hudiyo in this present days kay ano man nagtungod anang Sabado nga ipapahulay sa kaniadto nga ilang giadap hangtod karon. Mo ni mga Hudiyo karon nga Christian nga sila ang nagapangandoy aning hangtod nga makaingon nga dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Sila na dayon no, sila na dayon ang tuman ani kay mga Hudiyo hangtod karon wala man gyapon mituo ni Kristo. No? Mao na sa diya. Wato pong sabton, dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, sudto lagi magdala sa ngalan sa Ginoo. Nga moadto dito sa Jerusalem. Muna doon lagi maabot din nga dunay pipila pud sa mga Hudiyo nga motuo pod nga magasulti nga dalaygon nga nag-ani sa ngalan sa Ginoo. Dunay magdala sa ngalan sa Ginoo. O dili kito mao nga dagwaya nga usa ka Hudiyo kay di naman sa magpakita, di na ko makita kanako. Mo na nga tinuod ang sulti sa Balang Sulatan ug tinuod pa ang sulti sa Mateo 23:38 nga nahimo silang biniyaan. Mo na mga kaigsunan. So karon sa pagkabiniyaan nila, so wala na ang Dios na patalihog dito nila, wala na ang Dios nag-ubal mo na ang Jerusalem karon ang Israel nag-atubang kanunay og gubat. Dili na sila mahimong Jerusalem. Kaya ang kanang Jerusalem, ang Hebrew word ana Yerushalayim. Ang bot pasabot ana foundation of peace. Sa pag-search niyo sa Google, meaning sa Jerusalem means, yun na i-click niya sa Google, mugawas ang definition nga Yerushalayim, foundation of peace. Ang sa foundation of peace ang Jerusalem karon nga 24 hours gasigi man nag-atang anang missiles manglupad padlong sa ila gikan sa Iran. No? Nga tagbuon po silang missiles. So wa gyud foundation of peace ya. Gubot kanoy. Kay ano man biniyaan na sila sa Dios. Wa na ang Dios gapuyo diha sa Jerusalem nga daan nga syudad. Mao na mga kaigsunan. Ang proof nga nahimo sang biniyaan tungod kay si Kristo namulong sa Mateo 21:42-43 nga gihatag niya ang gingharian nga mao ang gingharian sa mga saserdote, gingharian sa Dios. Gihatag niya sa usa ka nasod. Mao na karon mga kaigsunan nga wala na didto sa Jerusalem ang gingharian sa Dios nga mao kanang gingharian sa mga saserdote. Kana mo gingharian sa Dios nga kanang kingdom of God, that is a general term nga pag-ila anang gobyerno. Ang ano man daghang ang gobyerno na gobyerno nga tawag og parliamentary, doon na po'y autocratic government, doon na po'y presidential government,
Laktod ka pagsulti, gingharian sa tao na o panggobyerno sa tao. So ang Dios kay naa may gingharian, ang description pud ana, ang itawag pud ana, gingharian sa Dios. Mo po na tawag ana. Pero kana lagi pag-ingon nga unsang klase na ang gobyerno, unsay description, unsay literal nga porma ni ana. Sama sa gingharian sa gobyerno sa tao, gingharian sa tao unsa may pormada. Datay parliamentary, natay presidential government. Doon po tayo autocratic, doon ay monarchical, nga hari-hari po tawag dito, sama Saudi, nga king po ang tawag silang presidente dito. So naana dia sa England, apo dito'y ilahang prinsipe nila. At apo sila ka nang itawag og royal family dito, no? Mo na sa dia nga dagang klase po sa gobyerno sa tao. Naay presidential, naay parliamentary. Diri po sa Ginoo, napoy klase siya. Ang kingdom of God na po sa klase, na class nga pormada o sistema. Pero ang sistema na sa Ginoo usa ra pod, wala sa gabungat og laing pangalan di preyaning sa tao ng gobyerno na ay parliamentary, na presidential kanlain na. Dili autocratic, doon na presidential, doon na federal government, nagkalanlain na. Ang ngalan naglain na po na pormada sistema nila. Pero sa Ginoo usara ang sistema sa gobyerno sa Dios. Usara ang sistema sa iyahang porma o set up nga gingharian sa Dios nga gihatag niya sa panahon ni Moises. Unsa mao katong gingharian sa mga saserdote o kingdom of priest. Mao ra gito magisunan nga yang gihatag. Wa na gilaay, wa na lain federal, lay pangalan wala na. Mao ra gito, parliamentary, presidential wala na, usa ra gyud. Gingharian sa mga saserdote o kingdom of priest. Mao ra gito hulagway ang gingharian sa Dios. Muna nga dili gid pwede unta nga kanang kingdom of God mo himuong titulo. Kay ngano man, that is a general term na siya. Imong nga kingdom of God kay tibuk-an man gyud na siya. Dito ka sa unsay set up, unsay sistema ana nga mga opisyalis niya nga gibungat sa Ginoo dito kang Moises dito kamutan na og gobyerno nga nag-exist. Nga gipa-exist sa Dios nga tinuod gyud nag-exist katong panahon ni Moises kay tinuod to nag-exist. Mo toy kingdom of God nga ang sistema ato, ang setup ato gitawag sa kingdom of priest. So nga na magisunan ang pagpangita ang gingan. Mo gipapangita sige for sa kingdom of God. Ipapangita sa Dios ang kingdom of God tungod kay dili kingdom of God ang pangitaon. Kun dili kanang kingdom of God duna siya'y sistema nga panggobyerno nga nag-exist kadto ni Moises. Unsa to? Kingdom of priest mao nay pangitaon unta nila. Kingdom of priest ang pangitaon, dili kingdom of God. Kay kingdom of God description na siya. Kinatibuk-an na siya nga ngalan ng gobyerno sa Dios. Kinatibuk-an na ngalan nga ang Dios doon na siya'y gobyerno. Nga ang God doon ay kingdom. Karon unsay hulagway ng kingdom sa Ginoo? Kingdom of priest. Asa mabasa? Exodus 19:5 ngadto sa 6. Ato nang gibasa kanina, ato pa ibalik. Masahan ng isunan nga ang kingdom of God, that is kingdom of priest o gingharian sa mga saserdote. Abanti ta sa 6. Kaya mga ito nang gibasa kanina. No? Ang gisulti din nga og alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote. Sa English pa na kingdom of priest. So mao na mga kaigsunan nga pag-ingon ni Kristo sa Mateo 21:42-43 nga sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug gigahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Atong basahan pagbalik ang Mateo kapitulo 21 versikulo 42 ngadto sa 43 nga nagaingon. Og siya sumingon kanila wala bagay makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod sa likway o gisalikway sa mga Hudiyo. Maong tay magtukod sa templo sa Dios. Nahimong ulohang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo sa atong mga mata makapahibulong gayod. 43 busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o gigahatag ngadto sa kanasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. So ang gingharian sa Dios nga mo ang kingdom of priest gihatag ni Kristo sa usa ka nasod
nga mahimong Christian country. Kana mamunga sa mga bunga niini ang bato nga mao si Kristo, munga sa mga bunga niini Christian faith na nga pagtulunan nga mamunga. O dili iklalis, no? Nga dinhi sa silangan, kay mayaon man si Kristo sa silangan. So mala sa Isaiah 24:15. Mayaon man si Kristo sa silangan. Mao nga dinhi sa silangan atong pangitaon kanang nasod nga gibalhinan ni Kristo sa kingdom of priest nga mao kanang hulagway sa kingdom of God. Basahon na to nga naba silangan ang paghimaya sa Dios. Basahon, busay maya ninyo si Jehova silangan bisan pangalan ni Jehova ang Diyos sa Israel didto sa mga pulo sa dagat. So ang paghimaya sa Ginoo, ang pagsimba sa Ginoo, sama ba sa mga Israelitas? Asa na himayaon, asa na simbahon ang Diyos dito sa templo nga naa sa Jerusalem. Dito na himayaon, simbahon ng Diyos, dito ang labong serdote, nagahalad sa Diyos, dito ang Diyos nagapuyo sa balaang syudad nga Jerusalem. Dito sa Middle East nga mao tong Israel, Jerusalem. Karon kay gibalik man ni Kristo sa kanasod. Og atong gibasa sa Isaiah 24:15 nga himayaon ang Dios sa silangan. Ang ngalan sa Dios Israel didto sa mga pulo sa dagat, islands of the sea. Nga nasod ang gibalinan ni Kristo sa Mateo 21:42, therefore kani nga nasod mga isla-isla ni. Aduna ni sa mga island. Ha? Wa na maka-refer ang Isaiah 24:15, wa na nag-refer dito sa Jerusalem kay ang Jerusalem, ang Israel dili na siya isla-isla nga nasod. Dili na siya islands of the sea. Therefore, ang propesya ni Isaiah 24:15 wala naka-refer sa Jerusalem. Therefore, propesya na siya sa umalabot nga panahon. O ang propesya ni Kristo nga ang gingharian ihatag sa usa ka nasod nag-coincide sa tagna ni Isaias. Wala masayop. Dapat coincide. Kaya ang Biblia nag-coincide na. Bisag lahi ang mga writer, nag-coincide na siya. Ang katumanan nagkatakdo. Kaya nga naman, sa pagsulti ni Kristo nga yatag sa kanasod, na ang gibalhinan niya nga nasod, wala pod na isupak sa tagna ni Isaias tungod kay kanang nasod nga gibalhinan, adunay mga isla o islands of the sea. Therefore, kung lumbaon na to, dinhi silangan, ang mga nasod nga adunay isla-isla, nasod nga adunay sakop nga isla, dili sila makalupig sa Pilipinas tungod kay kung atong lumbaon Japan, Malaysia, Indonesia, Taiwan, pangyapila sa mga nasod ya, Thailand, yapit pa na to daw, nasa isla-isla. Dili sila makalupig sa Pilipinas tungod kay ang Pilipinas nga adunay 7,000 kapin ka mga isla. Gitawag sa kasaysayan nga the only Christian country throughout Asia. So mala sulti ni Kristo, bato nga namungas mga bunga niini o namungas Kristohanon pagtuo. Pilipinas mo'y makadaog. Inoon na may gisunan. Padaghanay pug isla, adi po sila kalupig, gamay na po isla na, kita 7,000 kapit ka mga isla. Dili malupigan ang Pilipinas o padaghanay isla. Kristiyano po siya. O ang pinaka-importante na magigsunan, makaigo sa sukod sa Dios. Tungod kay ang 2,000 years nga tapos sa duha ka adlaw, ipahuli niya atong kinabuhi. Ang Pilipinas ra pod ang nakaigo sa sukod. Mga kaigsuunan nga dili maangkon sa uban nga mga nasod tungod kay ang Pilipinas naigo man sa sukod nga 2,000 ka tuig aduna may panghitabo nga adunay kalibutan sa propesiya ni Kristo, no? Atong tan-aw na mga kaigsuonan dinhi sa to ang PowerPoint display ang ang sukod sa 2,000 ka tuig nga mao kini tan-awon. Makiksunan, no?
Ang Pilipinas ray nakaigo sa mao nga sukod sa 2000 atong tanawon mao kani. Tanawon yung mga igsoon. Sa 2000 ka tuig nga tapos sa duha ka adlaw ipahuli niya atong kinabuhi. Ug imong kwaon diha na ang 457. Dahil mao kana ang sukod nga giingon sa Daniel 9:25 nga busa ibulong sabta sa paggula sa sugo. Ang sugo migula sa negative 457 watong isubtract sa 2000 ka tuig. Kay kanang 457 diha pun magsugod ang 2000 ka tuig nga pag-ihap hangtod mosangko ka sa 1543. Unsay nitabo sa 1543 kay ihatag man ni Kristo sa kanasod, dili mahimong nasod kung walay ngalan. Muna sa 1543 gihatagan sa ngalan nga Las Islas Filipinas or Philippines sa Mayo 18, 1543. Dili ikalalis makigsunan nga ang Pilipinas lamang maoy makapakita og sukod nga 2000 ka tuig nga kung manukad sa negatibo 457 nga gipahuli ang Jerusalem mosangko kana sa 1543 nga anang dapita wa gid masipyat nga nagibungat ni Roy Lopez de Villalobos nga usa ka Espanyol nga manglalakbay, no, leader sa usa ka expedition sa Mayo 18, 1543 iyang gihatagan sa ngalan nga Pilipinas ang atong nasod. Diha nahimugso ang usa ka nasod pinaagi sa paghatag og ngalan nga mao karon ang ngalan sa atong nasod nga Pilipinas. Daghan man ang ngalan gihatag sa Pilipinas na San Lazaro, panahon ni Magellan, ay Pearl Orient Sea, daghang ngalan nga gihatag, pero ang nahimo nga opisyal nga pangalan sa atong nasod subay sa kabuton sa Dios kanig yung 1543 nga Philippines o Las Islas Filipinas. Tungod kay ang Dios mao may magiya sa utok sa tao, ang tinuod nga rason ni ana anong kana may gipili tungod kay naigo kana sa sukod sa Dios nga 2000 ka tuig gikan sa pagpahuli sa Jerusalem sa negatibo 457. Murang diha pa lang daan makisunan sa sukod sa mga tuig kita ra gayon ang makaangkon. Kay ang 2000 nato ahiya ta nahimong Pilipinas nagsugod sa negatibo 457 nga diha migula ang sugo sa Dios. Ngay payuli ang Jerusalem. Mao na mga igsuonan nga diha ta nahimo nga piniling nasod sa Dios, mga kaigsuonan. Dili nato iklalis ang kamatuoran ang sukod may mitugan nga ang gingharian sa mga saserdote ihatag sa usa ka nasod nga Christian country. Mao na nga anang nasura nga katong kingdom of priests nga nahanaw dito sa Israel nga mao kana ang katawhan sa mga Dios, sa mga katawhan sa Dios, mao kana ang tinuod na katawhan sa Dios nga gitawag niya kingdom of priests o ganghirian sa mga saserdote nga mao katong katawhan sa Israel nga nahimong nasod sa Israel gibiyaan sa Dios, nahimong kangit-ngit, nahimo na silang patay at tubangan sa Dios, nahimo na silang wala na sila kinabuhi, gibiyaan na sila kay ang ulo sa iglesia mao man si Kristo. Kung mawala ang ulo, patay ang lawas. Munang Israel, nahimo na kanang patay at tubangan sa Dios kay ang ulo diha nga mao si Kristo, nibiya naman. O nga naman sa bag-ong lawas niya sa bag-ong nasod. Nga nahimong nasod, nahimong Pilipinas, gitagaan sa ngalang Pilipinas sa 1543 nga ika-2000 gikan sa pagpahuli sa Jerusalem sa 457 negative. Mao na nga anang nasura sa tibuok kalibutan dili gid mo makapakita og usa ka grupo nga gingharian sa mga saserdote nga mao kana ang katawhan sa Dios nga gitawag ni Kristo og gingharian sa mga saserdote didto Sinai, ang katawhan nga Israel. Nga gibiyaan ni Kristo og kanang gingharian sa mga saserdote o kingdom of priests, banhawon kana ni Kristo tapos sa duha ka adlaw o 2,000 ka tuig ug didto kana sa nasod nga iyang gibalhinan sa gingharian. Dili natong Israel kay gibiyaan niyang Israel. Diya sa kanasod nga mao nga tong nasod nga Pilipinas. Mao nga dinhi sa Pilipinas ni banhaw
Ni banhaw na buhi pag-usab ang katawhan nga gitawag og kingdom of priest. Di ba mga igsunan? Ang kingdom of priest karon agristo sa atong gobyerno sa atong nasod Pilipinas, kinahanglan man na iristo kay ngano man na may pulong si Pablo ni ana sa Roma 13:1 nga kinahanglan magpasakop kita sa kagamhanan kay ang tanan tinukod sa Dios. Ato sa nibasahon karon nga ilang questions lang nahuna matubag nganong kinahanglan irehistro. Ato basahon na kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan o kaning gobyerno sa tao nato karon kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Ano mapasakop ta kay kanitaran karon ang gobyerno karon sa gobyerno ni sa tao tinukod kana sa Dios. Mao nay kamatuoran dia mga kaigsuonan. Bisan gani sa panahon ni Jesus, si Poncio Pilato, ingon si Poncio Pilato nga tugani ko. Wala ba ka masayod nga ako pwede ako makabuhi, no? Pwede sa makahukom nga buhian si Kristo, muto yang sulti. Pwede ako makahukom nga buhian ka, no? Buhian ka, buhian. O pwede pod nga mamatay, no? Pasabot ni Pilato dito kang Hesus, dito bag ni Hesus. Kana imong nahimutangan, kana imong posisyon o ranggo diya, kana gikan sa Dios. Mo na nga nakasabot si Pablo nga tanan diya nga mga gobyerno karon bisan pag mga pagano na sila bisan pa og dili sila katawan sa Dios nga pinili pag nga lang gobyerno na bisan pagtawhanon ng gobyerno kana tinukod sa Dios kay ang tanan di ay iyaman sa Dios kay ang tao binuhat man sa Dios adal sa iba mo tanan iya sa Dios mo na mapasakop mo na nga iparehistro o way lain nga nakaparehistro o nakahimog grupo nga kingdom of priest nga naagyod sa Pilipinas nga maoy balhinan sa gingharian sa Dios. Ang amor ang mahal mo tudlo, Supreme Divine Master Pope Junito G. Yabo ang nakapatindog o nakabanhaw sa gingharian sa mga sacerdote o kingdom of priest mga kaigsuonan. Mao ra gyud, wa na gilain. Mao na nga ang pagkabanhaw sa tinuod ng mga katawhan sa Dios nga kanang gitawag niya dito Sinai og kingdom of priest o gingharian sa sacerdote nga gibiyaan niya ang mga katong Israel salita sa gibiyaan ni Kristo kay di man mutuo niya iyang gibalhin sa kanasod og kaning nasura mao ang Pilipinas nga naigo sukod nga ika-2000 ka tuig nga natagaan sa ngalan nga Pilipinas og nahimong Christian country og kaning nasura nga Pilipinas dinhi nahimugso dinhi mibanhaw mibangon pagbalik ang gingharian sa mga sacerdote o kingdom of priest nga nibanhaw sa balaang syudad. Nga way laing balaang syudad sa tibuok kalibutan, una ang Jerusalem nga balaang syudad pero gibiyaan man ni Kristo ang Jerusalem, ang ikaduha karon nga balaang syudad. Dinhi nahimugso o dinhi nabanhaw ang gingharian sa mga sacerdote, dinhi natukod mao kaning dapitan Shrine City of the Philippines. Sumala sa Republic Act as gisulat sa Republic Act, gi-proclaim, gi-declare sa kagamhanan sa itong nasod sa Republic Act 4943, kung saan, no? 4993, nga ang dapitan mahimo siyang Shrine City of the Philippines. Nato ni makita din sa ito ang screen, din sa ito ang PowerPoint presentation, ang Republic Act, no? 4993. Dinhi natukod ang gingharian sa mga sacerdote sa usa ka balaan nga nasod. Katong Jerusalem nahimo itong balaan nga nasod. Kay dito man ang mga pari sacerdote sa templo nga naa sa Jerusalem. Gitawag dito Holy Land, Holy City ang Jerusalem. Tong ganaar dito ang sacerdote, mga sacerdote sa Dios. Mao na nga dinipod sa pagbanlaw sa Dios sa gingharian sa mga sacerdote naapod siya nanukad sa balaan nga syudad. Republic Act 4993, June 17, 1967,
territory of the city of Dapitan, no? Amending certain section man siya sa Republic Act 3811 and creating the city of Dapitan. Nga sa section 1, section 2, territory of the city of Dapitan, which is hereby created shall also be known as the Shrine City and shall comprise the present territorial jurisdiction of the municipality of Dapitan, province of Zamboanga del Norte. So gi-specify gyud ang address nga nabilong siya sa province of Zamboanga del Norte kay naa poy New Dapitan sa laing lugar. Basi maalan niya atong mautoy Dapitan City dili gyud sa province of Zamboanga del Norte. Ang city of Dapitan gideclare itawag nga Shrine City. Og report sa Republic Act 6468 gihimo na gid siya nga hereby declared as National Shrine City and tourist spot in the Philippines, no? National Shrine City. Mao na mga kaigsuonan nga dinhin natukol o dinhi banhaw. I mean, dinhin ni banhaw. Kay dinhi man ni dinhi man gigama kana. Dinhi man gi paristo, dinhi po nanukan ang pagparisto. Dinhi namugna, dinhi gi pauli ang mga tudlo. Kay gansang sama lagi pauli sa Dapitan kay ang purpose niya dinhi gyud matukod. Lain mo to natukod dito. Dire gyud natukod ang word nga kingdom of priests nga mao gipangalan sa Dios dito sa mga tao sa mga kabanay ni Jacob sa Sinai. Kitawag nga kingdom of priests, no? O mao na. No, mao na siya litra por litra nga mabasa sa balaang kasulatan nga ang gitawag didto ng mga katawhan sa Dios gitawag og gingharian sa mga serdoti o kingdom of priests. Muna sa pagkabanhaw sa tinuod na katawan sa Dios nga mao katong gingharian sa mga serdoti, ang tawag gyapon anang mga binanaw nga anak sa Dios is kingdom of priests o gingharian sa mga saserdote. Mura ni pinaka simple nga tubag magisunan o pamatuod sa akong topic karon nga ang pagkabanhaw sa tinuod na katawan sa Dios unsa mao ang katawhan nga tawgon nga kingdom of priests o gingharian sa mga saserdote. Nga naman, tungod kay kadtong mga piniling katawan sa Dios nga mga Israelita sa banay ni Jacob gitawag kadto sa Dios dito sa Sinai o gingharian sa mga saserdote. Pero wala mo lahutay kay nahimo man silang binayaan kay di naman sila wat naman sila nagbaton kanunay sa kabalauran tungod mga sugo sa Dios ug hangtod sa panahon ni Kristo dako ilang pagsupak og bisan si Kristo una tuhi og namulong si Kristo ang Dios Amahan nga sila mahimong binayaan og sa pagkabinayaan kay si Kristo og namulong si Kristo nga gingharian yatag sa usa ka nasod. Muna nga kanang kingdom of priests nga didto nahimong binayaan nga didto gikuha ni Kristo sa Jerusalem, Israel og gihatag sa usa ka nasod mabanhaw siya. Niining nasura nga Pilipinas dinhin nahimutang ang usa ka balaang syudad ug dinhi pod nagumikan ang pagkabanhaw sa kingdom of priests nga mao ang gingharian sa mga saserdote, mga kaigsuonan. Munay klaro kayo og tin-aw nga pagkahusay nga kanang pagkabanhaw sa tinuod na katawhan sa Dios mahimo kana sila nga kingdom of priests. Kay nasulat kana sa pinadayag 26 ang propesiya ni Juan Evangelista nga ang mahimong hulagway, ang mahimong sistema, ang mahimong kinabuhi o pagkinabuhi niya ng mga binanaw sa Dios. Kay nabanhaw man pinagi sa unang nabanhaw nga mao ang pagtuo. Kay mo man banhaw kani mga buhi. Ang pagtuo may banhaw na ni kanihimong patay at ubangan sa Dios tungod sa pagtuo nga dili higpit dili mao. Pinadayag 26 mao kani nakasulat nga ang mga binanhaw sa Dios bulahan ug bala ng tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw sa mga tao nga niini kinuhog kamatayon laygaon sa pagbuot nanuwa sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo ug uban kaniya magari sila sa usa ka libo ka tuig which is one day of God 1,000 years mao ni karon tapos sa 2000 niya nakita sa 1,000 years mao na kaniyang panahon ni Kristo nga niguwa na ang mahimong saserdote sa Dios so, sa pagkabanhaw ang pagkabanhaw yun mo naging diya nga
ang pagkabanhaw sa tinuod nga katawhan sa Dios mahimong saserdote sa Dios ug ni Kristo. Mahimong kingdom of priest. Kaya ang labang saserdote diya si Kristo man mo na nga wala gyud gihapon nawala ang pulong sa Ginoo. Nagpabili nantud sa katapusan hantud karon ano man kaya ang iyang pulong nga ang mutuo sa iyang kabalauran, mutuo siyang tingog, magasunod siyang tugon, kabalauran tulumanon ng mga sugo, himuon niyang gingharian sa mga saserdote o kingdom of priest. Karon pod, ining adlaw karon, gibanhaw ra ni Kristo kadtong iyang katawhan nga gitawag og kingdom of priest. Gibanhaw niya karon. O karon mao karon ang kingdom of priest nga niya dinhi sa dapitan Shrine City o Holy City of the Philippines o sa tibuok kalibutan. Ang dapitan mo ang Holy City o Shrine City. Mga kaigsunan og dinhi nabanhaw ang kingdom of priest sinaagi sumal tudlo Father Abraham, Supreme Divine Master Pope Ginito G. Yabo. Siya ang gitagaan sa Dios karon sa dakong katumanan sa pagkabanhaw sa dakong tahas ang pagbanhaw sa mga tinuod nga katawhan sa Dios nga mga matarong nga nagatuman sa kaubuton sa Ginoo nga kaning mga binanhaw sa Dios mahimong gingharian sa mga saserdote. Mao na nga ang katumanan karon niya sa kamot sa mahal mong tudlo nga kining mga katawhan nga mahimong binanhaw kinahanglan nga magpailalom, kinahanglan nga sila maapil o mupasilong niining punuan sa Dios takong punuan sa Dios nga mao ang binanhaw nga gingharian sa mga saserdote o kingdom o priest. Kaya naman mao kana ang timailhan nga ikaw katawhan ka sa Dios kung naa ka nagpasilong sa punuan nga iyang gitawag sa Exodus 19:6 nga gingharian sa mga saserdote o kingdom o priest. Diha pa ka matawag nga tinuod nga binanhaw nga mga anak sa Dios kung ikaw naapil ka, nagpasilong ka sa gingharian sa mga saserdote. Way laing gibungat ang Dios nga kana iyang katawhan nga mutuo siyang pulong mahimo gingharian sa Dios. Wala sa moingon na kana mga tao nga mutuo sa kong pulong mahimong baptist, mahimong sabadista, mahimong katoliko. Wala siya. Ang gisulti niya kanang mutuo sa akong pulong, sa akong tingog, mahimong gingharian sa mga saserdote. Dili mahimong born again, dili mahimong Methodist, dili mahimong Anglican Church, dili mahimong sa pelaing ngalan dia Orthodox, dili mahimo. Ha? Ay kamot tanan diha nagbasa ng Biblia, naningkamot mo sa pagtuman sa pulong sa Dios, bisag wala makahingpit pero naningkamot mo tuman, nagkuha mo sitas nga diin kana inyong gipamatud-an, sama nang uban kuwag adlaw ipahulay, lapong gipamatud-an pahulay, nagbahin-bahin sila. Uban pod ni kuha tong misa, o bahin-bahin gyud. Mao na uban pod katong bautismo, baptist nagkabahin-bahin. Pero unsa usaray sulti sa Ginoo, kung kamo magatuo sa akong pulong, sa akong tingog, no, sa akong tugon, Exodus 19:5-6, kamo mamahimong gingharian sa mga saserdote. Mao na timay niyo makigsunan. Nakita karon ikatulo ka adlaw sa Dios pagkabanhaw na. Unsay banhawon ang katawhan sa Dios kadtong gitawag niya gingharian sa mga saserdote sa kaniadto, gibiyaan niya ang Israel. Mga katawhan sa sila gibimo na binayaan. O karon yatag niya ang gingharian sa saserdote diso sa kanason. O karon kaning nasura naigo sukod sa Dios o adunay balaan ng syudad kay di na man manukad ang gobyerno sa Dios sa balaan nga syudad. O dinhi ni banhaw ang kingdom of priest. Muna, mao na yung pangitaon. Kanang gingon niya nga seek ye first the kingdom of God. Kingdom of priest ang pangitaon ninyo. Una niyo pangitaan niyo ang balaang syudad sa tibuok kalibutan nga mao ikaduha sa una nga Jerusalem. Pangitaan ikaduha kay gibiyaan ng Jerusalem nga unang balaang syudad, gibiyaan mo sa Dios, dunay bagong balaang syudad, pangitaan niyo na kay naa din ha ang gingharian sa mga saserdote sa balaang syudad nga gilibutan sa duha ka suba nga mao ang bag-ong idin sa Dios. Mao na mga igsunan
Mo nay tin-aw nga atataw nga atong masabot sa simple nga paghatag og panabot nga kanang tinuod nga pagkabanhaw sa katawhan sa Dios mahimo kanang gingharian sa mga saserdote. Munang dinhi sa mua pinagi sa mahal mo tudlo nga mga Father Abraham binanhaw nga Father Abraham. Okay, ang espiritu tagaan mabagong lawas. Kami pud dinhi mga binanhaw pud mi. Aduna pud mi espiritu nga gibautismo sa mahal mo tudlo nga kanang espiritu ha mao na sa kaniadto nga karon nagbaton sa bagong lawas. Naami Juan Bautista. Binanhaw nga Juan Bautista nga magbautismo po sa 26 AD. Hapit na. Karon among 26 namo karon hindi nagbautismo sa 26 AD sa kaniadto og magbautismo karon sa 2026 kay ang 26 AD idugang nimo ang 2000 nga tapos sa duha ka adlaw 2026 kana. Kay pagpahuli man sa kinabuhi. Katong gibuhat ni Juan Bautista pagpahuli mo to sa kinabuhi kay ngano man ang iyang pagbautismo sa tubig paghinulsol man sa sala. Ibalik ang singkasing sa anak ngadto sa amahan ug ang amahan ibalik pud ang singkasing ngadto sa anak. Pud pasabot magpasayloanay na. Ang amahan upasaylo sa anak, ang anak upasaylo sa amahan ug gusto na kasala pa o mag-uli sila. Muna ibot pasabot nga paghinulsol sa ilang mga sala didto sa gihimo ni Juan Bautista. Muna nga pagpahilo ito sa kinabuhi ang gibuhat ni Juan Bautista nga pahinulsolon sila sa ilang mga sala. Kay aron nga dili sila mga matay unta. Kay aron nga human nato makahinulsol sila, magbag-o sila dahil dito nalayon sila ni Kristo mupasilong. Kay si Kristo nalayon ang magbautismo sa Espiritu Santo nga mo'y maghatag dayon sa ilahang kinabuhi nga walay katapusan. O na, no? Mo na karon 2026 amo karong Mayo pohon sa kalendaryo ni Gregorio naipitsa diya nga equivalent sa among kalendaryo. No, sa Abib 21 ngadto sa 7-2 naay bautismo nga may tabo na kami rin nasayon pinagi sa among kalendaryo og kana naa diha ang pinanhaw nga si Juan Bautista nga nagadala sa espiritu ni Juan Bautista pero iyang lawas dili na katong Bautistas kaniadto kundi usa na ka Pinoy, usa na ka Pilipino nga gadalag bagong ngalan pero ang iyang espiritu sa iyang lawas si Juan nga Bautista ug makita kana sa amahan sa mga espiritu nga naa sa lawas sa mahal mong tudlo nga mao si Father Abraham kay si Father Abraham man mao'y amahan sa tanang nga kaliwatan sa Israelitas nga piniling katawhan sa Dios. Mao nang si Abraham makaila sa mga espiritu. Tanang espiritu sa iyang kaliwatan nga piniling katawhan sa Dios kasi Abraham man ang amahan, siya man ang bato gisapsapan nga mao ang Kristo. Kay bato man sa Abraham, tumanaw kamo sa bato, din kamo sapsapa, tumanaw kamo kang Abraham, inyong amahan. Mao na makisunan. Kana siya, no? Mao na nga kingdom of priest kana, og munang dinhi sa kingdom of priest, may bawaan ang inyong espiritu kung kinsang espiritu ang naa sa atong mga lawas. Kay ngano man, na mapuisaan si Kristo dito sa Israel nga katong nituo niya dito, no? Iya man tong balikan, iya man tong sakgawon, managing lang rapture, no? Kung asa ako, atua pud kamo. Mo nagisara man Kristo kung asa ako, atua pud kamo. Dili na but katuo sila nga ilang lawas may madad dili na. Ang ilang espiritu mo'y dalon ni Kristo. Mo'y dalon muna sa pagkabanhaw. Kaya ang gisarag pagkabanhaw katong pong sila atong panahon na sila mo mga Israelitas, ang pagkabanhaw dili lang lawas kundi ang ilang espiritu. Kaya gano man, ang mga anak na namatay, pagkatawgon, mabalik sa inahan, ug mao ang pagkabanhaw. Tagos taguangkan sa inahan. Mo sa pagkabanhaw, atong mga Israelitas, nga banahon, pinagis sa kabuto ni Kristo, banahon dis Pilipinas, ipakatao sa taguangkan sa inahan. O, mupasilon ka sa kingdom of priest, aron nga may bawaan, mabautismuhan ka, kung kinsa imong espiritu, o maapil ka sa gingon diha nga naapil sa unang pagkabanhaw maghari mahimong giharian sa saserdote o maghari sulod sa usa ka libo ka tuig diha dayon ang gingon nato nga everlasting life. Opisiya kana sunaay katumanan kay ang saad sa Dios ang saad sa Dios naay panahon
Mao man na diha. Na may panahon. Ang plano sa Dios aduna may panahon. Munang panahon karuna. Karuna ang panahon. Ikatulo ka adlaw 2000 ka pina maigo sukod sa panahon o nabanhaw na ang kingdom of priest. Kaya nag-exist naman ang kingdom of priest dinhi sa balang syudad sa dapitan Shrine City of the Philippines. Muna mag-iso, no? Salamat kayo sa inyong pagmamati o sa inyong patalihog. Ato nang mamatundaan nga ang pagkabanlaw sa tinuod nga katawon sa Dios mao kanang gingharian sa mga saserdote. Mao kanang mga katawhan nga mopasilong sa gingharian sa mga saserdote o kingdom of priests nga naa dinhi karon ni banhaw sa dapitan Shrine City nga mao ang bagong Mesopotamia nga mao ang bagong balaang syudad sa Dios. Ang salamat mga igsoon o ginaot nga yung tagaan o panabot ang husay o sunod na higayon. Sunod nga semana, once a week kita nga mag-live dinhi o ginaot nga magpadayon kamo sa pagsubaybay, sa pagpadayon, sa pag-ambit, sa mong kalam, sa mga mutudlo aron na kamo mobanhaw sa unang namatay sa tao nga mao ang pagtuo. Kaya nga naman, ang dili hingpit, igahikling o muabot ang hingpit. So muna nga inyong pagtulunan, inyong pagtuo din dili man tanan diya hingpit, apan tagaig panahon nga open-minded mo, manimati mo, mo-analyze mo sa ubang pagtulunan, ug labi na dis pagtulunan sa kingdom of priest. Aron nga makaambit mo sa hingpit. Kaya aron dili mo i-appeal sa igahikling. Aron ma-appeal mo sa hingpit, makasabot mo, maka-analyze mo sa tinuod nga kamotoran labi na sa pagkabanhaw nan ma-appeal mo sa mga binanhaw nga anak sa Dios nga samas kaniadto kay gibalhin naman ni Kristo ang gingharian sa kanasod tawgon gyapon og gingharian sa mga saserdote nga tawgon og kingdom of priest dili nang mangalan sa simbahan diya kundi tawgon siya og kingdom of priest ang magatuo sa pulong sa Dios sa tingog tawgon og kingdom of priest Exodus 19:5-6 mo na ibasaha ninyo igsoon aron makasabot kamo. Daghang salamat sa ngalan sa Malmuturo Supreme Divine Master Pope dinito sa Diabo kini yung igsoon Cardinal Romy Buntigaw magayong kaninyo daghang salamat sa iyong pagpamati ug talinghog. Balik tas nung higayon og maayong gabi, nagbuntag sa laing nasod. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin kanato aron kita matagaan sa saktong panabot. Daghang salamat and God bless us all.